O diri ako yung mga gabuhaton na mga project diri karon. Kasi magtukod ko og kanang mall diri mall. Tapos kasagaran diri Bukidnon walay dagat. Basi maghakot ko og tubig dagat tapos ako ibutang diri. Butang ko og beach resort diri. Kanang mga magunahon na kitag mga project kanang mga project na mga kulba kayo. Yo. So gikan na media sa Ford Kauswagan og syempre before nato ni gamiton ang atong unit for today nga Ford EcoSport. Magparote sa ta kahit sa tanahon. O kauban na karon si Rizzo. Yan. Pwede papalicious. Rizzo, syempre before ta karon gay nag-drive sa mi para medyo makabisado sa nako ni before nako ni gamito ng mga sakyanan. So kani siya nga model EcoSport nga titanium, tama ba? Yes sir. Titanium EcoBoost. EcoBoost. Yes sir. Okay. 1.0 liter ang yang engine. 1.0? Yes sir. Naka-turbo na. Naka-turbo na, kadyo lang para makabalo sila. Unsay pasabotan ang sakyanan naka-turbo na? Pasabotan na sir is mas mahatagan ka sa engine og more power like compare na to siya sa yung lower variant which is the 1.5 liter nga EcoSport Trend, mas higher iyahang power output. Kini nga unit sir, iyahang power output ani is 123 horsepower. Tapos iyahang torque is naa sa mga 170 newton meters of torque. So kusog-kusog siya compare ato iyahang other variant. Yeah, pero kini nga engine kini 1.0 na to sir, mao ni amo ang award-winning pud nga engine. Awardan na siya as best engine sa Philippines. Wow! Pila ka seaters ni? Kini sa EcoSport is 5 seaters. Tapos luag-luag pud iyahang trunk sa iyang loyo. So kung naamoy mga dalohon, mamalengke mo or mag-grocery, dagan kayo masulod sa loyo. Actually, ang EcoSport sir, compare nimo sa iyang competitor, ang iyang ride, if mag long ride ka, dili siya tagtag. So kung mag long ride ka, di magsakit imong ulo, dili hagoy imong lawas. So mao po na advantage sa EcoSport. Pila ka dako to din tangke ani kung mag full tank ka? 40 sir, 40 liter. 40 liters. So akong testingan kung gwapo ba gyud, basig sige pasakayan lang ko ani ni Rizzo, basig pasakayan lang ko kay para maganahan jud ko, pero that's why I'm so grateful nga ipatry ni sa ako sa Ford. Tika muna. Napo din ni siya nga ni diri sa taas, no? Yes sir, napa na siya sa sunroof. Dali gyapon no. Ayan. Kung for example na sila yung mga dugang pangutana or unsa ba asa ba sila mo bisita o asa ba kanila pangitaon? Located ang dealership sa Kilometer 3 Kauswagan, Cagayan de Oro City. Pwede ninyo ma-visit from Monday to Saturday 8 AM to 5 PM. Pakita lang ninyo si Rizzo. Yan. Tapos pwede po ninyo i-visit among FB page, Ford Cagayan de Oro Deals and Promo by Rizzo. So mag-message lang mo dito, automatic man may mo reply po. Alright. Tomorrow. Yo, what's up? Happy Saturday. Saturday ba karon? O lagi, happy Saturday. And nag-wear kong mask kay karon taod-taod. Manlakaw na sa mi pamilya. Ya lang sa kanang exclusive lang na resort sa Bukidnon. Bubisita lang para mo kuan lang og hangin gamay. Uy, medyo ulan. Og this time another na pod nga Ford nga sakyanan ang among testingan para sa among biyahe. Yeah. So, 5 raman mi. So 5 seaters gyapon siya. To among testingan ibiyahe na mo sa Bukidnon. Tanaw na to ang performance ani kung nindot ba. Pwede ba pang pamilya? Okay? So again, hi Ella. It kind of look like our red car, but it's not. Smaller. Yeah, it's smaller.
So we will try this. It's kind of the same because like on the top it can actually open. Yeah, but manual lang. Sige, tanaw naton sa mga feature aning kuan. But you can use it with Ford your hands. EcoSport. Okay, I think it's gonna rain. Yeah. So kuha sa namo mga gamit. Yay! Hi guys! Now we're driving going to Bukidnon. Pagkita sa likod, bay kaway-kaway sa likod there guys. Alright. Still 5-seater siya. Pero mas medyo gamay-gamay siya, no? Medyo sakto lang yun. Perfect lang. Sa family nga kuan. Dako-dako ang mga parents. Medyo dako na ang mga anak. So, itong i-try. Ang iyahang kambyada is ano ra, drive o low lang yun siya. So, dili na siya kanang pare sa ubang alapay kuan. So, drive or low. So, for example, kung ikasog tungas kayo, pwede na rin low atong gamiton. So, medyo taas-taas na yung biyahe. Maybe mga 2 hours, 1 hour to 2 hours. Full tank ba ni? Yeah, naka-full tank man nun. So, tanawin na itong performance ani. O nga okay ba pang pamilya. Ano nabri mo na yung muli ko dere ba? Okay. So, we're going to Bukidnon, baby. Here we go. Hi. Good morning. Good morning guys. Ay, morning na rin muda. Ganin na rin muda. Oh, magsabang ganin na rin mo. Ay guys, naglantaw-lantaw ko dire. Kutob sa inyong makita. Tanaw. Kutob sa inyong makita diha. Dili na ako Dili na ako Welcome to the wonderful place in Bukidnon. Alright. Siyempre, ang Hilas King nagpabukid. Init pero nagkape. Pag mga weekend ngani galakaw-lakaw ta, galaglaag para medyo makatilot tag fresh air. Okay. Fresh air din, fresh air. Siyempre. Og diri nako yung mga gabuhaton na mga project diri karon. Kasi magtugod ko og kanang mall diri mall. Tapos kasagaran diri sa Bukidnon walay dagat. Basi maghakot ko og tubig dagat tapos ako ibutang diri. Ibutang ko og beach resort diri. Kanang mga magunahon na kitag mga project, kanang mga project na mga kulba ayo. So basi magbutang ko diri og kanang mga beach resort, dalo na ako ang dagat diri. Parang mga taga Bukidnon di na matug dagat. Ang dagat na dalo na ako diri pohon. Oga na yung mga payag-payag diha. And actually ako lang ipakita sa inyo kay dagan man kay ko'y sakyanan, mga 55,326 tanan akong sakyanan. So akong gidala karon ng usa lang sa mga akong mga paborito, Muni nga mga sakyanan nga kung usahay pag medyo nako sa mood, ipanghatag nako sa akong mga amigo. Amigo ba ta? Amigo mo? Kay kung di ta amigo, di mo pwede kasi tagaan ta mo ani. Daghan kay ko'y ngani. Muni siya ang Ford EcoSport Titanium. Tihagi kayo. Medyo, siyempre pag manika Bukidnon, medyo off-road ang dating nga to. Kaning Ford EcoSport, 5-seater ni siya. Pasabutan ng 5-seater, 5 ra ka buok makalingkod. Ay, labi yun mo, nag-trivia niya. Katawa mo ba? Dili katawanan? Di wala. So, ako ipakita sa inyo ang akong Ford EcoSport. So, medyo magulang siya gamay sa auto. In fairness, i-underestimate na ko siya, pero feeling ako murag hinay siya, murag dili powerful.
Pero actually, nung gitistingan na namo nga na sa highway, ay sos, pagka-power kayo. Okay? So, medyo lang, ibutasan na akong diri ang akong kape para mas mainit. Pasensya na ako, medyo bulingit gamay kay siyempre, nata sa bukid nun. Alright? So, Moni, ako ipakita sa inyo ha. Actually, kuha na ni siya. Automatic ni siya. Automatic ni siyang kuhan, sakyanan. So, nai-park, reverse, neutral, tapos drive, tapos nai-low. Kaya para medyo kung tungason, nai-support ang low. Okay? Wapo kayo ang dating niya. Ganahan ko sa iyang kanang murag sa atubangan kay murag iPad. Social kayo. Okay? Diri Ayan, di ba? Nice. Very good. Ganahan ko siya mga bangko kay leather na. Di na nga kailangan magpakuan pag seat cover. Mumni ka sa garago na isakyan na magpakuan pa ka, magpabutan pa kag seat cover ka ni dili na. Now, pag tanaw ni mo ang kuan, tanaw ni mo siya, primero abi na kung murag gamay ang iyahang capacity. Dili na ako gipamutang akong mga tent ana kompleto. Ana hawan siya, pwede mabutangan diri sa mga ubang mga butang. So, ilalom ani na din diri ang mga butanganan o ilalom sa kanang mga ligid ana. Di na gibutang akong bag pang camping tanan diri. So, kung kamo na mo'y plano mo palit, i-try ninyo, testingan ninyo ni ang Ford EcoSport Titanium. Okay? Very nice. Very nice. Kusog, powerful, magulang siya gamay sa auto, 5-seaters, igo sa pamilya. Okay? Lindot kayo. Perfect. Okay? So, that's it guys. Unya, maligo sa Migsoba, unyang taon-taon. Kaya syempre, para dito ta sa mga fresh air. Kaya may dito kay fresh air, fresh water. Kaya dito ta magsalom-salom. So, dito ako, mag-meetings ako. Kaya na yung mga importante, mga kuan, mga kapitalista na diya. Ayaw kay pakita mga dagway. Kaya mga milyonarya na diri sa Bukidnon. Delikado ang ilang mga kinabuhi. Basing makidnap po niya, mga milyonarya na sila. So magkapi-kapi mi, istoryahan na mo diri ang among itukod na mall diri. Among plano, duha ka mall mag-abay tapos na ay pole sa tunga. Tingala, among itukod sa Bukidnon, ha? So ay lakay mong dool, pasensya kayo din ako ipakita ng mga naong kay mga milyonarya ni, delikado. Okay, aso to ang kape. Tomorrow. Yo! So that's it. Kagapon wala kay ko naka-vlog kay grabe ang ulan, natistingan gyud ni ang Ford EcoSport. Medyo baha, ulan-ulan. In fairness, galing, very powerful nga sakyanan. Well, ang honest opinion ako, if magplano naman galing mo nga mag-auto, kanina lang Ford EcoSport na lay palitan ninyo. 5-seater, tagwapo kay siya, nindot sa pang long drive, no? Kung kotse inyong plano lang ha, kanina lang Ford EcoSport. Okay, and in fairness, kagahapon gikan sa Bukidnon, pagpanaog ganan ko ani kay na siya feature diri na kay murag i-press diri sa kilid, ta automatic dayon murag na siya assistance nga imo siya ignon nga paubos ka ta medyo danlog man ang dalan. Daghang salamat sa Ford nga gipa-experience ni sa ko ang Ford EcoSport. So I have to go. Ako na niuli to sa garahe and ang galing, nindot, perfect.